nga mohatag og updates unsa naman ning BRT. Kanus man ni humanon in town kay nagsakripisyo kaming sumasakay og jeepney ug dunay nagdrive mo sa gwapo ninyong sakyanan, matraffic gihapon mo with only 2 kilometers and it takes another 2 years. So nga naman. Makatubag ko. Oh, sige. Salamat kay Mayor. Thank you. Salamat kayo. Balo mo, panahon ni late President Aquino, mag-ukong mayor dito may sa Radisson. Mike, you have a problem on traffic. Ko, well taken. Mike, you need an MRT and LRT. Then I said, no, we don't need MRT and LRT. We only need kining ito ang syudad. Heritage daw ni. Dili lang heritage, historical pa. The oldest street is where? Nabutangan ni mo ng MRT, LRT, may mumug rekto, may mumug ligarda, o sa tap, o ako, kuyog ano kauban sa San Beda, EDSA. Mo ng LRT, maguba, madivided. Ingnan akong presidente, we only need BRT. Mansama lang BRT, Bus Rapid Transport System. Nga naman, basta di lang butangan gram, di lang butangan oxyparator, pagkanindot sa daan, kakuha ninyo. Muna, dapat, dagan mo ko kayong itsiburitsi, nyari nga mamangangkon, ang idea, Osmeña, gikuyugan ni Mike Rama, kay si Mike Rama, konsihal niya 1992 pa. Sa dihang na mayor na ko, wala na siya, kay iya magjugkong gikontrahan, di napildi siya. Diha, ako yun ang gipaningkamot, bisag atbang minduha, nga ma-approve ang BRT. Nakuha ni Mungay? Kung nakuha na to, 106 million. Nibalik si Tami, salamat ko, napunan 116 million. Karon ibalik dito sa Bulacau, 200 billion. Muna sa istorya. Muna, kinsa mo kinakapadugay ani? Ay ko pasangin lang ninyo, oy. Kinsa? Dinalanda mo pinpoint. Kaya manglansar man na sila. Manglansar na. Niya, mga boto na ba may sa probinsya sad, malansarasad sila, kaya pasangin lang na ito na sila. Nga naman, o kinsa may naghatag o cease and desist order, na dili na na mundango ng BRT in the meantime. Kinsa? O, dara, anong mahadlok lagi mo? Kagawasan karon. Kinsa lagi? Lemo na nakaingon? Baka simpula na. Niya akong giingnan si Presidente Aquino. Sige, mamanjo na ipamugos ng MRT, LRT. Sige, asa man na ipadung na to? Asa na paagiun, uy? Asa man na? Gubuon ni mon City Hall? Aron mapareha dito sa top? Gubuon ni mo ng itsura sa Santo Niño? Imong kanang bakalso, butangan ni mo nag-LRT diha, pagkatoy-toy na to, giguba na to ang anindot kaayo na syudad. Muna ang nakaingon, tanan, pabalika ragog ko, kay manghilabot sila, di na nasa kahilabot, kay kita na mooy magbuot. So karon, klaro kaayo, Greg, na dili ako mo'y nakaingon. Ako gali pirmi nagsulbar. Ako may pirmi nagsulbar. Pag-abot sa sinulog, ako'y nagsulbar. Ha? Skywalk, ako'y nagsulbar. Sumaw na, palihog lang. Eric, basig na pa yung pangutana. Dili ako'y nakaingon, ha? Dili.